Sugod sa Hulyo 1, minusa na sa Mandawi City ang gidaghanon sa ilang mga COVID-19 vaccination sites. Kung ngano, atong sayran sa live report ni Nico Serino. Nick? Yes, Lan, buot ang Mandawi City Government nga mo-focus og bag-ong estratehiya nilang pagpabakuna batok sa COVID-19 at tunigid mismo sa kabarangayan. Sukad na lusad ang pamakuna sa COVID-19, mibukas ang Mandawi City og ubay-ubay nga mga vaccination sites aron mas accessible sa mga mulupyo. Kung kaniadto, moabot sa 5,000 to 6,000 ka mga tao ang mabakunahan sa tanang sites sa Mandawi matag adlaw. Apan karong panahona, menos na lang kuno kaayo. Bana-bana sa City Health, mga 400 ngadto sa 800 na lang ang mabakunahan matag adlaw. Subay niini, mihimog adjustment ang dakbayan sama sa pagpabilin sa duha ka vaccination sites sa duha ka mga mall, samtang sirad ana ang uban sugod karong Hulyo 1. Napahibaw na ang tagduma sa isirado nga mga sites. Consider kung naa siya terminal, mas daghang tao mga to, o i-consider sa mo ang per day na number of vaccinate kani nga mga post. Pasabot ni Katulong, may pipila ka mga personnel usab nga dili ma-renew ang kontrata apan duna sa uban nga bag-ong i-hire. Mututok ang City Health sa pag-deploy sa ilang mga vaccinators sa kabarangayan aron hingusgan ang house-to-house nga kampanya. Kay daghan pagyud kuno ang gikinahanglang maabot aron maagni nga mabakunahan agig proteksyon sa COVID-19. I-consider ang number of clients na mag-atuan sa post. So, katamay naman, so we need to close some of the posts and deploy na lang nato ang mga vaccinators nato karon sa barangay kay mo-focus na sa mga house strategy nato sa puro. Lan, gihangup hinuon sa city government kataas na ilang porsyento nini mga nabakunahan sa Mandawi City o gani kapina sa 100% sa ilang target population ang nabakunahan sa mga primary doses. Menos ra gyud hinuon ang nagpa-booster pa sa pagkakaroon o kining mga tawo nga wala pa gyud nakakuha sa ilang primary doses. Ang target nila suhiron sa ilang himuon nga house-to-house vaccination. Lan? Daghang salamat, Nico Serino.